Hindi ko bala mo himong pitik ko na matangtang pala na dito. No choice na kita miti kato na lang naaman may daan sa balay ba niya. Ato pag ingon nimo nga pahangyoon. Wala na siya kay baw. Ako siya gingnan ato tag Toledo, magdugo. Ay. Kawaon tayo budget. Ay trabaho ang amahan. Mao di mabukad siya no. Nindot kita na. Oh, kadiyot. Mabukad juga siya pangayo. Niiyo pa sa mga hindi ko po iyo ako ng number. Sa may malay ni Lolo William nimo. So, mo lang mama. Kaduhanan ako te. Ako ay kamagwangan nga bago pa nag-18 atong 17. Nasa sa wihaw, lagay mo apil. Ah. Karon. Hindi tra. Mga kagkuan. Na prank. Kare nindot ay kare de. Kanare mo ha? Nindot sa. Basta pasto. Be, tutuyok ato. Paso ba? Ako na akong picture, ako isa ni Big Baby. Na dapat may kuan siya. Kuan man ni grade 10. Bago Job. dapat nung taon nakatungay, kau-kau, may